Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu Hanunggasa. Nindot po gaya na siya nga atong pamalandungan. Kini bang iya kay si sarog kay sa Ginoo. Halimbawa no, kanang sa may bot pasabot ko nga daghan kay nagahatag no sa mga pasana nga pastor mga pare unya. Dako na sila gasto didto unya gusto pud sila nga maadto dinhi unya. Kung ingon sila nga paninglandan nila sa ilahang nagasto didto unya ana gusto pud sila maadto dinhi. Pagkatapag ilang nahatag po dito, isa man ito makaluwas na nila o dili ba ito isa lang kapag suborno lang, ana? O basta na, muhatag ka dito, Kol. Madungog ba ito sa Ginoo, ana? Usab-usab man ang pamagi diya sa kwan, mga balaod nila niya. Lahat na po ng pari, ana. Na sa tanang panahon, isa lang ka pari ang magdumala diya no, sa simbahan, pati pastor po. Pila po kay pasi mahiubos po. Tanan nga nagwali, ana. Di banggit tanan no. Basig kita, basig ako, malubag ko. Ado na ba ito lubagon ang nagsuborno Kol o katong gisibornohan pod manubag pa pud na sa Ginoo ana. Diba nalas bala ang kasulatan ihatag kay Cesar ihatag sa Ginoo. Wala po ika kung padid-ani mo ang tao nagamit sa Ginoo. Napadidan mo yung binuhatan Cebu basta yung pinutuhan kay sa iyang pinulungan kay kung di ba kung nagbuhat ka aduna kay sala di madungog ang iyang pagampo di ba kung aduna ka moy jutay nga sala di na ko madungog yung pagampo unya karon katong yang gisubornohan dako mo tong sala kay sige ra mo tong daig-daig pod sa nagsuborno niya sila duha nahagbong sa kanal. Dili, di ba kasagaran ni hatag kay Cesar malin sa 10%. Ang purpose manggod sa atong pagtuo kaluwasan. Unya ang tao man po dito kay una po sila nga katong nagwali dito, pastor katong pare nagwali dito, sila ang sinugo. Ila may isog tagay sila kuno sinugo, sila may katungod, Mo to magsuborno lang sila dili magpabadlong. So dili sa makadawat, bisig unsa kadako niyang gasto dito, dili makadawat siya sa iya sa Dios kay wala man pud sa gisultian sa kamatuoran. Pare karon, ikaw sige kag suborno, nya ikaw ginikanan, nagkatag-katag imong mga anak. O nagbulag-bulag mong mga imong bana ug asawa, nagbulag-bulag mo. Nya sige kag suborno dito. Nya karon, di ba naingon ang Ginoo, asawa tahura ang bana ay higugma ang asawa nya, mga ginikanan ay pasok ang anak tahura ang ginikanan. O nya karon kung wala na. Nya ang pare nimo imong gisubornoan sige nagdaig-daig nimo. Dako tong tulubagon sa nagdaig nimo. So katong nagdaig po nimo dito, nagkunahuna raman to pod. Di ba? Naana sa Mikiyas no. Kato no ang pangulo sa Israel no. Nainana to mga proprietar dawat og subot. Dili na lang mo sulti, dili na lang mo badlong nimo, i-enjoy pa to sila, di na lang badlong nimo kay daghan man siya makuha. Yes, wala sa kuha din isulti mo na kung tinuod. Kung dako ihatag sa kuha na sultian. Oy, ma'am, kung naghatag man ka dili kinasing-kasing, gikinahanglan yun na sa kinasing-kasing. Kung maghatag ka kinasing-kasing, ako pa nasultian. Iusaha imong pamilya. Isultian ako mo nang wali na ko sakit kayo. Nya dito naman sila gusto mo dawat kay sige na maingon nga kaon na mo ng estiyas, simba lang mo, luwas na mo, alagad lang mo. Nya ang problema ka nagingog alagad, kinsa alagaran sila ra mo pig alagaran. Ginoong ilagaran dito. Ngan si Kristo na mas labing ubos. Diin kayo taong kinahanglan sila? Dili dahil si Kristo ang galagaran, ana. Tanawa ko ni mo nag-alaga dito, magsige mag-away. Tanawa. Tanawa to yung mga dumudoong na sila, mura po nagmang-harvest, no? Gaandan mo. Nabay nag-atiman ni mo. Nabay amahan, nga mubiya sa inyong balay. Wala. Mo na problema. So, ang ako bang pagkuhan sa una, una nga, si Kristo akong galagaran sa una. Kinsa may galagaran diha. Nyabiyaan mangiris lakan manggani na nabi pa ni manay nimo nga lakan nimo tanan na masa pa day pamagi ko nagpuyo gyud ang taong gamito no John 16 kinahanglan magpuyo uban kaninyo nagpuyo jud kay kung naay mga problema unsa sakit na dito naa kaniya naabay nagbalantay sa karnero nga biyaan ka na kasagaran man nga mubiya man gyud mo na sipsipan lagi. Mo na yung ipatambok nila ang mga karnero. Mga dato ba? Daig-daig. Ihawon dayon. Ihawon gani. Nana sa Biblia ay. Dadalan og butag piyang mananap. Okay.
dito lang kuno musulti nila sa ilang mga sala, magkakumpisa na sa ilan niya, pakauno na Gustiyas, paludhon dito Santos, pa Dios na. Mo ani ay pani adri boy. Ako do panilingon ko nila ba silang gihatag dito. Busa ka mong mga dagko na gasto na dito, ay na mo ani. Di na. Pag-abot sa panahon maghilak ug magdangoy-ngoy. Wala. Kaya nga naman. Anong diri man maningil? Mga ganang namatay. Dagko kayo matay dako pa kay suborno na ito. Makita na ko. Nga ako pa ilang dulo-ulon dito. Dagko mo gasto. Dapat sa pare sila mo o pastor mo adto dito kay mamuntoy na Para ako sa kwadre katong dai namatay diri sa una 20 gihatag nila tapos 25,000 dito sa kun ako pa giingnan nga lain man sinuli kay paampuon man ka dito ko pa sige nilaglibak unsa may gihatag nila nako di maayo. May isog na kayo manunti daw Pa sa doktor sila mo sa konta no. May katungod man po to kay lisensyado mas kalibutan ang pare po lisensyado mas kalibutan ang mga iya lang sa kalibutan kalibutan no mo nang daigdaig lang ka kani boy ako gining isulti ni siya kay mao ginang mga mini nga magtutudlo maayo po kay sila manulti bulog sa mga tao ako na gining isulti tama balag musuko sila sa suko lang ko pero ako wala ko suko nila kita na ko imperno boy kita na ko ang mga dato tuloy kayo giulog-ulugan lang sa mga tao gipatambok lang sila kuya tanaw mga pamilya dapat ikaw magwali mo na ba tong ganahan ko atong wali ni atong obispo gani no sa tandag to no obispo no nga kinahanglan ang leader dili mo sira sa pertahan mulakaw para ako adri na klaro kay ko diri naara ko ng balay diri leader magkasalanion ko nila o pare magkasalanion ko nila mo de unta ng papel unta sa Kristo leader na dia sila mga laiko dia mga liyo ana kaya gusto man sila alagaran niya sige gwali kinahanglan mag-alagad kita mag-alagad kada ko kay nagtulubagon boy kung miingon sila edad sila 50 ang edad karon na nagamay lang yung 30 years ana mag-antos sige kadtos imperno ali ba karon hayay ka sila karon nagaguros pre ako 57 na ko di taas na kayong 30 may lagi dili maguyog-uyog pag mao yung problema gid ani ako una-una ko hala malipayon ko dato kay ko ana malipayon kay ko sus pila ra ng 30 katuig boy mango-ango na dagoy ko ana nya ang problema ana imperno ka ano dako kay nagtulubagon sila ako na isulti para dili magmahay ra ba pud mamatay makita po na ako magpahilak-hilak dodang ko magkay magipangkuan na basta ka mo mga dato pod kanang mga kwartahan pod na ingna gyud ninyo daan inyong sarili nga walay tawo makaluwas dili mo dawat ang Dios og suborno si Kristo og suborno kana nagadawato ninyo mo na ang templo palakpakan ka kay dako kay kag simbahan gibabot dako kay ka para ni Father Obo do hala sig islat nya tanaw ang yang giwali di ba maigo pud sa usay no may bagay sa otro pog ko makasasala nganong maminaw man kas mag-ingon makasasala di makasala pud mo so unsa may paghandom dili ni noon ka maning kamot nga mabag-o ka kay sige makakangkon nga sala sige tag-ampo mag-ampo kita sige lang tag-ampo kada adlaw may nagkada adlaw ako din nakapakaon ko niyo kada adlaw ha kada adlaw gid mo nang busog kay mo diri busa ka ng mga tao nga naglabay na to boy kanang nagsuko sa kuha daga nagsuko sa kuha kuno kay gamay na kuno ilang membro gamay na kuno wala man kuno ingon nga dili mo panimba didto buhaton punta nila ang akong gibuhat nga tudluan jud mo nganong naanhiman mo diri boy kay tungod kay busog mo tama dili hostiyas ang inyong nabusog diri dili seremonyas busog mo sa pulong sa Dios ug nahadlok jud mo sa silot mo nang pirmi mo diri pila na ko katuig di ba gikan sa pagpanahon 47 edad o 56 57 na ko karon nga tulo ka tuig tong gisulay ko dinhi nga mo rin lain po karon ready na ko karon tama gid sugot na ko kwaon sa Ginoo bahala na ng mga tao ano man maura man gyapon sige kung tan-aw sila mga sakit yung dito gyapos doktor doktor mo hotdan yung kwarta dito hala kay kikinanglan man pud baydan yung doktor dagko kay mga aparato pud nagila po nang gigastuhan ila man po na pagtuon wala man ko ni ingon nga ayaw ipa-doktor ri boy ila man po na mayon hikap ra man gani ko dadas ng balanan maingon man gani ko lami gani unta kay kung naay doktor nga makasabot na ako adtuon ako ang ilang mga tambalan pagduhigan ako na sila pagikapon naman gani kanong mga tambal kay daghan kay mga makadaot sa lawas daw rin ana himala no nga
nga dialysis na. Gikuha nila no 3 days ikuha na niya tapos ang tampal karon dako na ang bata. Tama gid. Nga ingnan ko ipada check up sa doktor. Pag check up sa doktor, mali lagi kuno tama tama. Tanawa. Di lang po sila magpamatuod god. Wala mo kuno ingon ayo mo pa doktor kung gusto gud mo kay bulahan man mo kay magpadato may gud ang dato, di ba? Magsakit gud sila parang mapobre. Kanang hakog. Kay wala man sa kabulahanan. Wala gid. Wala di man na bulahan ng dato ito, kabos may bulahan. Kung diri sa ko di man mapobre boy. Kaya sa usay, diri no, magpatambal lagi sa ko, muduhig na iko bisig piso wala gani. Tama gid. Di man sa pobre na ko diri. Nga usay magpatambal sa ko, o tagaan tagamay 100, 50, 20. Nga mahayan pa gyud ta. Nga karon ipa-doktor na mahayan pa gyud ko. Nga diin sila nakagasto dito. Pero dapat si mo gid bulahatag dako kay nisulti ka sa kamaturan na. Kung maalamon sila, kaya para makadawat pod sa akong gibali. Kaya dili man tanan magwawali. Masaya niya madawat ana. Ma'am na ingon sa Ginoo samtang mulakaw ako pagtipon-tipon mo ban di para gamiton ko sa pagwali. Mao nang 19% sa simbahan. Ang problema imong gitagaan na po kay nadawat. O baka imong gitagaan dito ang imuha lang nadungog nga gisaaran lang ka. No. Gihimong saad harong pakyason. Gisaaran lang ka ba nga luwas na mo ning simbahan. Saaran lang ka maluwas kung namo ana. Dili boy. Dinhi dili kita mo saaran. Ingnon ta ka, dawatan ninyo ang pulong sa Dios ug buhatan na kay mao na ang kamatuoran. Buhat. Di ko makaluwas ninyo. Magsige mo kag balik-balik, di ba sige kog ingon niyo. Magsige mo magbalik-balik kada adlaw din yun sa inyong gusto. Sa ganahan magud mi o. Mao na gusto sa espiritu. Nga niadto ka dili sa balaod. Tama gid. Mao tanawa karon ang mga piyesta o tanawa o. Tanawa karon sa mga simbahan. Kung musuko sila nako nga kada hapon nga naamo dinhi. Pwede ba na nila buhaton kada hapon sila dito? Pwede kaya. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa itong munting channel, binadasik ko ka mo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawan salamat. Pero ang problema, bisag ko ng prosesyon gani, tagtulog, tag-upat lang. Kay tungod kay dili mo busog. Naguna-una lang mo dito balaod. Seremonyas lang inyong ginauna. Manay kulang kaya lang. Yan diri gani magulan gani di ba ako guol gay ko sa kuntawanon. Ayo Gamo, apo nimo ninyo dali na diri. Pero ngano malipay pa gyud ang espiritu. Tama gid. Kay ngano gitagaan mo og dagko nga mga denaryo, no? Mo na ni gingon 5 ka denaryo, 3 ka denaryo og 1 ka denaryo. O hayahay sila nga nagtuon gamay lang gilubong nila. Nga naanad basta nang naandan ng mga pagtulunan. Di ba? Ama na mo, nagsimba lang, Domingo, mora to, naandang pagtulong, kaon lang, 1 ka denaryo lang. Yan yung uban kadawat, kanang taas sa sakripisyo, katong na sakripisyo, nawala na silang dudugay. Balik na unom, katong nakadawat, dako 5 ka denaryo, balik na pulo. Taas pagsulay ba, daghan mga sakripisyo ba? Daghan mga pagsulay, yung daghan pong panahon, kada adlaw, yung kapitugod mo. Kada adlaw na adin Tama gid. Pito gid. Say maka-absent lang. Wala man na pasabutan na kay naa man tay mga trabaho. Di kay pero ako, permi ko na din perfect. 24 hours na padambal pa ko. So dako ang ihatag nimo ba nya wa pa gid imo pa gipatubuan puso baga na anak ka sige kag paminaw sige pag kag patubo nya ibalik nimo mamadagayaon. Di ang jutay kanila idugang pa sa sobra kanila. Jutay nilang sakripisyo idugang pa sa imong taas nga sakripisyo. Wala nang ilang banda ana. Kinsa man ang isa nakadawat 1 ka dinar kanang hayahay. Hayahay kanang mandato ana. Kanang nagwali. Nagwali? Kamo pod. Oy. Nagwali nga hayahay. 1 ka dinar ba gilubong lang ba? Naandan nga pagtulunan ba? Buhat lang si Nirbonyas. Wala nya antos. Sige balik-balik ana ilang wali nga lain na pong binasal balik-balik lang mga history. Simple ra kay pagwali kay palikon naman. Sa kwadre. Ay lahi mag mo ni daghan na nadawat. Mo pirmi mo igo dire, pirmi mo isang palong, ipakaon na mo gahi ba? Tama. Ay kato dito magod sa mga kuan sa kung magsulti ta dito, magsulti ka to daygon ka kay gatas pa man inyong kaunon. Nga naman. Wow, man po ka nakabalo pug ligon na ka. Diyan dire gilig-on na mo dire no, di na gatas no. Kaon na mo gahi sige nimo kasab-an. Yes. Tama gid. Usa man pagbalaan nimo kung dili ka mo tuman. Nakapon kabalo na mo kung saan pag-ampo, di nangaguol mo no. Amana mo no, tumanon gyud no. Tumanon gyud pagbot. Bito ako, Mao na koy.
Ana, di ba? Sa dihang gitudluan ko kamo sa pag-ampo na nga guol kamo Ang guol. pag-ayo. Gitudluan ko kamo sa silot pati guulan ninyo pag-ayo. Oo, tama gid. Nga Tao pila na. ka tuig na mo diri. Gitagaan mo og dagko kayo nga mga gipagkaon mo dagko nga dinaryo ba. Dagko ang mga pagsulay. Tama Nga gid. karon nagpadayon mo. Di ang jutay kanila idugang sobra kaninyo. Wala nga ang ilang jutay nga kahibalo gidugangan pag yung mugdugang nga kahibalo. Tama. Tama, pagkisulti sa kabag na, pagkisulti dia sa pare, magkatubag pa mo. Nga mo nang nanuko sila sa imuha. Kasabaan ka. Ah, Di tama ka- gid. Pasagdayan na boy. Kaya ang jutay nila, nadugang nila, kaya nagsuko di mo, katawin na na, pasayloa lang. Ah, Ina na, pasayloa lang ko, Kol. Ano na? pasalo Di. jud kayo. Ang jutay nila nga gitipon-tipon, Ah. kaya nagpataas sila, nadugang pag sa inyo, kaya nisuko pag yun. Na, sama na. Dapat di siya mag Oo, kadang mga nagawali na ko nga magdaot pud sa kong wala. Salamat kay ninyo. Mga parider, salamat yan ninyo. Ay, mahal ko kamo. Parang mahal ko kamo mo nang gihatag na nako ang akong lawas, akong espiritu, akong lawas ngadto sa Dios mo nang dili na kay ko makasabay-sabay sa tawanan. Ga-vibrate na kong lawas ni. Ang ga-vibrate ni magpugong man ko boy sa espiritu boy. Kay grabe mulanog akong tingog yung maingon sa Dios na pud sinon. Mausab ra ba? Mausab ko, di ba? Daghang makakita. Akong gipungan boy kay ang tawa boy kay mga ulo niya kung suko sila na ako mamatay sila na iya i-response ko nila kay bara ibara si Kristo ang magyaga-yaga sa espiritu walay kapasayloan mo nang akong pugnan niya pulos akong gisulti pulos bala ang kasulatan niya mo replay makita pa gyud niya nga ni replay ko panagoy ni Kristo mubuslot pa akong kamot nga ang katong ipakita ang budlay kaning ipakita boy nga dili mo saksi boy kaya karon nagsuko na ko wala mo ni saksi nakakita mo buslos akong kamot gilabay noon kung dili mayo Dako tong talagon ko. pagkabot sa panahon boy ihan ang tulubagon magpili sila kung mabalik sila nako or palayon sila Sa mas mayo karon ta mo balik na karon isang na ba yung mga pila ka higayon apay panahon ana. Wala, dili man ko pud makaluwas na boy Ah, sa nahila ko katong nahagyan ko na dili ko kaluwas nila wala luwasa imong kaugalingon doktor o tabali imong kaugalingon doktor sila magtambal nagtambal ko sa kalayo sa espiritu nagtambal ko sa lawas ug nagtambal ko sa sakit sa kon pero ang sakit man nato ron sa tong pagtuo kaning naanda nato gitagaan tagamay nga dinaryo isa ka dinaryo gilubong lang nato murang nabatasan na nato nga bubuhat kang tag seremonyas dito ta naminaw sa Ginoo pero ang nagwali po dito wala po nagbuhat po og balaod balik-balik lang nang kiwali nga puros lang og balik-balik gi-ending lang ang seremonyas wala hinungdan nagbasa sa balaang kasulatan niingon pagid isulod sa una ipagawa sa baba og kinasing-kasing ba mayaon kanimo og Kristo pero wala nagbuhat wala gi kinasing-kasing kay siya mismo wala nagbuhat nya gibakakan po ang mga tao gipasaad pa gyud no isulod sa una pero wala po nagbasa sa Biblia nga nag-ingon pa gyud amahan mo anak ka sa langit pampuon pa gyud gibakakan na pod gitudloan ang mga tao mamakak karon makampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo magbuhat sa iyang gibalaan di nakabakak na po itong mga tao kaya wala man yung magiwalihan nga ayaw pamalikas ayaw paghukom ayaw pagpataas mga anak tahura niyong ginikanan kung nagsimba ka hayain na kuno ka nakasimba nakakaon kag dili maluwas ang tao sa pan lamang di ba oh tama. kung dili sa pulong di pun makita ang pulong kung wala ang buhat Sa may panang gisgutan daw. ang kanang hostiyas Stiyas day na. mugawas na musulod na sa imong ba mugawas na imong lawas Di kaluwas day na. kung naa kay pagdot manggawas na magda nagdumot sa kuha di maggawas na yung istorya dili maayo sa kuha Mao ti hugaw. ng hugaw naas kasing-kasing Sala na to. kaya isa lang si Kristo maghalad maggamit sa inyong paggamit sa akong gibalaan kaya isa lang siya na tao kaya isa lang siya ang maingon sa mao ni akong lawas akong itugyan kaninyo simbolo ra to siya simbolo niya ang lawas mapaubsan nagpakamatay siya sa mga taong libakira nagpakamatay siya sa mga taong nagkinahanglan unya karon ang nagbuhat ana nagpakamatay ba boy nagalagad ba Aba, kita nga nagpakamatay. Ikaw rakit. wala ko naghikog biya ko ba sa tawanan Oh, ni Biya. kung naalay dato nga muhatag na ko boy daghang pong problema yahay pero daghang pong problema spoiled pero dili na ko tagaan pong mga tao nya kamo kay may katungod sila nga muhatag ako para makadawat po sa kong wali
Tama Kung gid. watag sa ako ko'y magduhig. Kaya patambal-tambal po, bising-bising pa anak po dito, nagamit dahil mga insik-insik, ay magtuwa na. Dili gid may. Pwede na ang yawa boy, magpahimala-himala. Pwede ka. Naman na sa Biblia. Kamahanan po ng Ako wala lang ko nagpuntarya na, pero kung gusto ka na ako, dapig ka na ako, ang dili gusto magigbatok. Kining pulong, kung gusto sila ang mga pare, gusto na ako, dapig na. Kanato. tama gid. Kung naay mga nag-orasyonan po nga gusto na to ani, nga nalipay ani, dapig na. Kanato. Ay mga pastor po nga gusto po di akong giwali ka na as Biblia, kang dapig na nato. Pero ang dili gusto, makigbatok kita. So pagigbatok, Kay ang batok Diyos gid. na, may balo ni anak. Siya man ang akong abyan sa kataong tinawag himong kauban ng abyan. John 16 basahan niyo na. John 14 kung kalibutanon mo dili gid mo kung kalibutanon yung pagtuon mga philosophy, mga Bible scholar na ingipon dili gid mo katugkad. Pero kung pareha sa inyo ha boy, espirituhanon para itong nag-aksa o nag-espirituhanon kanay nanambal ng espirituhanon makatugkad kay nagpuyo uban kaninyo. Mo nang ang Amen. balaang kasulatan kinala magsulti sa kamatuoran. Ang gamiton sa espiritu kinala makita sa binawatan. Amen. Ug daasag kasinatian. Anak na sa balaang kasulatan. Amen. Anak sa otoridad. Tanawan ninyo ang mga tao karon, mga minit magtataglaw. Nagbakbot silang istorya gawas sa balaang kasulatan. Hindi ka sa panahon. Aduna na ko'y gandam kanila. Renimay. Daluoy na ko pag-ayos akong gikamit. Naning-kamot lang siya. Aron mo padayag ang kamaturan. Iyang gihuipan ang trompeta. Aron mo lanog sa tibok kalibutan. Salawat kanimo. Ang kalinaw mag-auban mo tayo kanimo. Salamat.